Ka-journey, paminawa ni. Ang tao nga nag-insulto nimo karon, sila ra ba ang mo-search nimo pohon? Kapila ka kasuway nga naay ni minus nimo. Gingnan ka nga imposible. Gikatawan kay gamay pa imong progress. Sakit kay na. Pero diha gyud magsugod ang imong pagpaningkamot ug pagpanlimbasog. Nga mo padayon gyud ka. Daghan kay nato naka-experience ani. Nag-start ta with nothing. Nag-practice ta sa kilid. Nagnegosyo ta bisag walay support. Nagsugod tag fitness journey nga puro lang katawa o yaga-yaga ang atong nadawat. Pero bisan sakit kaayo, wala ta ni undang. Og maunay rason nganong ni-grow ta. Jim Rohn said, "Success is something you attract by the person you become. If you don't give up on your dream, the same people who laugh today will clap you tomorrow." Katong mga kritiko nimo, sila raon niya ang mangutana og giunsa nimo. Naingon ra na sila sa imo, pwede ko nimo tudloan? Kaya journey, your dream is not a joke. It is a calling. Og dili na ng tao makagets sa imong calling. But listen, dili nila kinahanglan mo tuo. Ikaw ra ang kinahanglan mo tuo. So, ka-journey, ask yourself today, unsay usa ka butang nga dili nimo i-give up bisan unsa ka lisod? Keep building, keep learning, keep pushing. Ay, basta, tuon ako. Basta, keep pushing. Kaya along the way, you will fail, learn, adjust, and grow. Ka-journey, comment, don't give up kung dili ka mundang sa imong vision. Share this kay basin na ikauban nato nga nangaluya na. Push, push, push yourself. Kay kung dili ikaw mo push sa imong kaugalingon, kinsa man diay. Ayaw kalimot, pasalamat tas Ginoo kay sa Philippians chapter 4 verse 13, I can do all things through Christ who gives me strength.